Hi guys, may gabi sa tanan guys and welcome to my channel for today's vlog guys. Makipag-abot ng magikag merkado guys. Dayon, nagpalit ko og itlog. Isa ra kadusina nga ito kung palit guys kay nara. Kay napamantin na biling nga gamay nga itlog. So nagpalit ko isa kadusina. Nagpalit ta og noodles. Dayon, kape ni banana. Gamay ra ka na. Yan naman naman ako guys. Para di siya mahot kung kaning kuan. Kape. Dayon. Kuha na mo ang mga stock. O, pang personal na mo mga gamit. Narang toothpaste lang. Napami. Apay kuan. Para dyan. Napatay na buhot lagi eh. Napatay kuan o kaning sabon na powder. Doon ka bukong buhot. Nabutang din siya eh. Natay sabon na powder. And then naatay munggos. Balik og munggos. Akaning munggos ako ning mulandaan karon kay para ugma. Ako aning latan kay ngano. Magprito mo isda dayon. Napatay asin. Natay mga lamas dyan. Yan. Atong munggos kung natay cubes, di ba? Para tomorrow na sudan na to karon kanin para sa next day ni ato ang noodles. And then maglimpyo ta sa isda guys kay magluto ko para sudan sa kong mga dugi. Kaya nga no, ako mga dugi, wapay mga kaon. In Jesus' name. Ayun na, iabo ka sayang. Nanikuan daw ni. Mabansan ako ng trap ko. Ay kaning iko bag para. Dili baho. Yan. Yan, magkuha na yung taong kaldero. Ako rin ko anong to. Diba yung lutuan ang kuan. Wala na niya. Gasa na lang. Natay fish, dagso gas o. Ako nang putuhon. Wala pa nga panihapon everyone eh. Nagluto pa ko everyone. Loe na lang taan eh. Lord. Atong hinisan ang kaldero kay para limpyo. Matawa ay may. Tawagin si Mamang Big na ugma ng tomato kay mapay pag-abot nimo. Ay, ikuan na lang kanang voice, kuan ba video voice? Video. Audio ba audio? Ikaw lang na ma, ugma na lang nimo anak mga kay mo pa may pag-abot na ako mang magsayo. Ay naman din ako. Nya na lang din nabuang guys. Ang gisugo ang banana guys kay ikakuan akong mama kay nagpaabot o sa mua niya. Ugma na lang kay nagbalag pa man day ko. Nabuing na. Muna giingon na guwang na gyud taan ni limot na. Magluto na niya mga anak. Nga na mga anak ha. Magluto si mami ha. Ay. Luto na din. Sasagdaan sa kong mga anak.
isda. Lami ka ng isda guys kay nilupin. Pero dagko kay isda guys. Ang ulo, dagko kayo. Muni lang sudan karon. Wala man di ko aghasang sa bayi eh. Wow, maganap ko pinapulam to yung style. Baka na kinais na ako eh. Hasang. Ako ang mga dogi. Ako napakan ang mga hasang mo ang kinais sa isda. Kaya naalad mong guna sila og kanang kuan ra. Isda ra yun ka ng limpyo nga isda ba. Diba? Limpyo. Limpyo yung maayo. Dayon, suka, dayon. Diba? No, buat ito ng hasang ay. Lagi yung mga hasang. Sige lang kayo, malipay kung mga amigot ko sa ulo. Kami yung kaos mga dugi. Ano kayo? Kami yung isda, guys. Gilupin ni nga isda guys. Nagpalit ko uguan. Isa ka kilog to nga. Kaya mua ang tunga. Ilaha ang isa ka kilo. Ang bali ang kaning kuan duha. Amuan. May tanaway mong cellphone may ning tingog. Wala. Yara ang ilang fish, ilang sudan. So, atong timplahan, ang amuan ni Ara. Ang dagko ang amua, guys. Pipili na kung dagko, kay prituhon, kibuok. Diba? Kuan kung kinain. Bukan ni gikuan ni kanang kuan o kanang hasang kinain. Ang katong ganina, wa. Mahal ang isda guys, oy. Hindi, iksan ko na. Mahal ang kilo. Pero wa tayo mahimo kay kinahanglan. Atong mga dugi palitan jud nato kay nato palitan. Mas mahalan tas mas madak-an tas sa tinapa. Mo na nga. Ipalitan jud sila bahalag mahal ang kilo sa isda. Kaya mas makasib ng taan ng isda guys. Woohoo! Maghalin na pita sa uling. Kaya magluto tag sudan sa itong mga anak-anakin. So wait lang guys ha. Wait lang guys. Wait. Hi guys. Continue tagtimpla sa ato ang inon-unan sa itong dogi kay para makakaon na sila pa ni hapon kay wala pa sila ikaon. Ang amoa pritohon dako no dako jud ni siya ato ang kuanon ang sa tunga kay pritohon man ni diba sa pa isa duha man ni kabok guys anaon hawa di Miki hawa sa Miki magniluan saka magniluan. Nagpalit ko suka daghan kay gamit kay ning suka namo kuan sa mga dugi gamit kay super. Hello guys, continue ta sa ato ang gihimong trabaho. Napay suka diri guys butangan ka nato ni kay murag kulang pa ning suka agad. Tangan pa nato.
Ugma, maka-live na ko kay nana si Banana na yung cellphone. Akong gamitin yung cellphone, guys. Okay. Dili mo pa na akong cellphone, di ma-open. Ambot na unsa na akong cellphone. Nila ko. Hindi ko clean. Ara. Ato nang ikuan, ibalik. Ara. Ito yun. Ato din yung sabon. Ang ganitong pinirito, ato ani, timplahan. Ang egg, kalangga. Ay, masinto din ba? Sabor! Agad, ang suka. Ang palit ay sa kasuka guys, kay para kuan. Ika mo tag suka. Yung karon, maghaling na ko guys kay para makaluto tag inunan. So guys, dire tataman og salamat sa inyo hang pang-suporta sa ko ang YouTube channel. Sa itong mga OFW, thank you so much. Ug ambik ng tanan. I love you. God bless. Bye everyone!